Tungod sa pag-overtake sa usa ka naghaguros nga bus, hapit yun madano ang kasugat ni pribadong sakyanan nga giluwatan diay sa tulo ka mga doktors. Ang nahitabo nakuhaan o maong hitabo nakuhaan sa kamera. Ang detalye pinagi sa live report ni Nico Serino. Nico? Bob, Huwebes nahitabo kining maong aksidente nga gikalambigitan sa tulo ka mga doktor nga paingon mag-duty. Sa dashcam video dito sa may lungsod sa Sogod, wa damhani ni mga luwan sa pribadong sakyanan nga Diriyot gyud unta silang maantimano sa usa ka pampasahero nga bus. Ni-overtake ang bus sa lain nga bus ug kini na ang sunod nga nahitabo. Sa laing anggulo sa likod nga bahin sa sakyanan, makita ang kakalit sa hitabo. Nahunong makadyot ang duha ka mga sakyanan human sa aksidente. Naigo ang kilid nga bahin sa private vehicle nga nasayran, mga doktor ang luwan niini. Sa phone interview sa amahan sa nagmaneho nga doktor nga nagdumili lang una nga magpaila, padulong sa norte ang iyang anak ug duha ka mga kaubanan. Ang usa i-drop nila sa ospital sa Sogod. Kung na-required dito, wala siya in presence of mind, ito yung head-on collision. Mabito ito nga, minor sila ito nga lugar kay doon naman to sa Sogod Hospital kay iyang i-draft off ang usa ka doktor dito, then ang duha ka doktor, siya iyang kauban, they have to proceed to bugo sa ilang duty. Samtang naabot na sa opisina sa LTFRB ang maong disgrasya. Mimando si Director Eduardo Montealto og investigasyon sa nahitabo ug ipatawag ang driver ug operator sa bus aron mo pasabot. Ito, naisala lang ba? Okay. Then kung mag-complain yun, katong mga na-aggrieved party, dito na siya sa kanang regular court or sa pulis sa sinugdanan. Okay. Amo-amo kong concern kinirang franchise, then pag-asikaso sa mga kanang pasahero. Di pa hinon matino sa LTFRB ang ipahamtang nga silot sa bus driver, magdepende sa investigasyon. Cord ang lugar pag-overtake niya, so lampas gid siya. Dapat basta dili nimo makita ang atubangan nimo, di ka mo overtake. Usa to sa nakita kuan sayop. Gipaningkamutan pa sa GMA Regional TV nga makuha ang habig sa bus operator apan wa kini mutubag sa among komunikasyon. Matud sab sa amahan sa doktor nga driver, mi communicate na sab kini ngadto kanila. Ang ato alam mo is dili unta ang mga bus companies ba they should hire drivers anak yung welfare sa welfare sa road safety. Kaya kung makita nimo diya sa video, no overtaking lane to siya, solid line man to. Nangayo na Bob ang kadagkuan si LTFRB og kopya sa police report gikan sa Sogod Police Station aron makasugod na ang ilang investigasyon kabahin ning maong aksidente. Nagpaabot pa sab sila sa pagpatim-aw sa tagduma sa operator ug sa driver mismo sa maong bus. Bob? O sa matong bus company, Nico? Na-identify na to? Yes, Bob. Identified na nila ang bus. In fact, nakig-communicate na gani ang LTFRB, Bob. Pero apan kaganihan sa pag-adto silang buhatan, matod ni Sir Francis Caamino, kato ilang team leader, nga wa pa mutubag sa ilang mga tawag ang operator ning maong pampubliko nga bus. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.